Gilusan sa Talisay City karong adlaw ang basura ko panginabuhian mo. Tumong nini ang pagminos sa mga plastic waste o paghatag og alternatibong panginabuhian pinaagi sa pangkolektang mga basura. Si Chona Carrion sa report. Baradong mga kanal, drainage system ug hugaw nga kasapaan ang hinungdan mga basura nga may bara sa gianan sa tubig nga moresulta sa baha. Tungod niini, mipagawas og kamanduan si Mayor Samsam Gulyas nga manglimpyo sa kanal kada semana. Sa kasapaan matagbuan samtang matag quarter mag coastal cleanup. Apan dili pa kini paigo. Gilusad ang basura ko panginabuhian ko sa mga purok kabarangayan hangtod na sa mga eskwelahan. Ang plastic nga basura nga matigom bayluan og bugas og sardinas, matag usa ka kilong plastic, usa ka latang sardinas o baka tunga sa kilo nga bugas humay. Samtang sa mga tunghaan adunay point system, matag 50 points usa ka set nga school supplies. The true test now of the program is see how people will react to it. Then we will know maybe in the near future kung nakatabang ba gyud sa paglimpyo sa katilingban sa city. Ang mga nakolektang plastic i-recycle aron himuong bags, kao ug uban pa. Samtang hatagan usab og premyo ang labing limpyo nga purok, barangay ug eskwelahan atul sa kasaulugan sa Charter Day sa Dakbayan sa Talisay. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.